So oras tanan, may gabi ka na tong tanan. May gabi sa Father. So pasalamatan sa itong Ginoo ha, nga nagatambong taning Santos nga misa. Aron nato na siya mapasalamatan sa maggrasya atong nadawat. Labi na sa nangagi mga adlaw sa ubaabot pagayon. Salamatan ang Ginoo, tagaan ang Ginoo kung sa kamasipang pakpak. Kada perfect andam na dadang uban. Nikay ko ang lamok. No? Ambot ang naong nabantay mo, kada usa nato sa itong ginabuhi, nag-ibigay gayon nga itong bantayan ang bag-o o ang daan, ang pinag-o o ang kinaraan. Una sa tanan, pareha sa sudan. No? So, unsa may bag-o, ang kanon, basta bag-o, init pa. Madugay na gani, bahaw na. Yung madugay pa yun, lamaw na. Manay bag-o, no? Pareha sa sudan, no? Kung bag-o gani, litson, madugay na paksiw, madugay pa yun, panos. No? Bisan ang naong sa tao na bag-o na sa karaan. No? Sa una, bitaw ang uso sa mga buhok, no? Duha rin yun ang kolor, puti o itom. Itom sa batanon, puti ko natiguang na. Pero karon daghan kay nila ina kay mga color maglibog na lang ka no. Pero na uban nga mga gore nga bisag gore na pero magbinata pa ang ngayan man. Nasa noon ang uban dili ang ngayan murag giyawaan. Pero bagay-bagay ba no sa mga butang. Nasa sa una mga bag-o nga duwa karon ikumpara mo sa karaan. Ambot ka ko ng mga batan-o nakapaabot pa man ni sa mga duwa kaniadto katong duwa nga siyatong no batulata sungka no karon ang mga duwa sa mga batan-o na mas computer ML Dota o uban pa nga may kita na tong lain-lain gyud no bisan kay sa sugal na may bag-o na karaan ang karaan magsabong ta na manok karon na nagyo isabong dako na kay pilde horot ang sweldo no. May na nga mga butang ba, no? Mga nang usahay, ato panikamutan nga magpabilin yung bag-o, no? Katawa ko kaya na siya tiguang, nangita siya sinina, no? Nga makapabata niya, nga mag-edad siya 40, bisan 70 na. Nasa ibatan, nangumpra dito, pagkakita yung sinina, siya, wah, kabati ko ng sinina, amuranta ni 40 anyos, giputi, ang giput, gikuha ni tiguang siya, kani akong gipangita, nga mahimo kong 40, no? Kaya ato nyo panikamutan, ha? Yabaw sa nasa atong Ebanghelyo karon. Si Jesus naghatag og duha katinunan o pagtulunan nga angay natong may bawan. Una ang karaan unsa man paghigugmaay kamo. Sama ang paghigugmaay kamo nga sa inyong isikatawo o paghigugmaay ngadto sa Ginoo sa tibok niyo kasing-kasing. Ngano nahimo man ning karaan nga sugo kay kini nahitabo sa karaan pang pasahon. Mura bag may numduman sa nato ba no? Ang gugma sa atong mga lulo ug lula nga kinaraan. Nindot kay tan-awon kay mga lulo sa una sa batanon pa sila mutabang ni lula sang tubig, laba, bugha nya harana dayon nya moguwa si lula sa bitana. Karon bag-o mga babae sako na mas bitana paita. Kay man yung pagkalisod na hinoon. Sa una ang gugma dili sayon. Di pra karon nga pangutanon sa batanon dai pili manguyab. Okay kaya na uyab na ta. Automatic ba? Oy sa una imo pa nang suwat-suwatan. Imo pa nang balak-balakan. Hoy kamong mga lula hinumdo pa mo sa balak ni lolo sa una. Nga mingon dayon dai ikaw yung butong itik nga nakapakapa sa lulangan sa kundughan. Motubag sa si Lola Dong. Ikaw sa bugtong dagop nga nagtahi sa gugma kong nagisi. Maita. Pero mo ni kinaraan, no? Karon nag-ingon si Jesus, tagaan ko kamo bagong pagtulunan. Paghigugmaay kamo. Karaan man na. Doon ay supay. Maingon nga ako nahigugma ka ninyo. Mo ni nakapabag-o karon kay Jesus, naghatag og model. Kinsa man ang model, siya mismo. Nga atong sundon ang iyang mga buhat ug ang matang sa iyang paghigugma. Sa dali naman na makarelate ano kay kita dali naman kay tamo sunod sa mga uso-uso sa mga model o sa mga artista nga anay uban sundon gid ayon unsay mga uso man ni tan-aw nimo wow ang buhok Korea pero ang naong Korea kong waita kay man nga lahi gid ba no pero mo na ang model ni Jesus ha nga nahimong lisod sundon kay ngano man lisod ang iyang ginabuhat una sa tanan
unsa man ang iyang klase sa gugma, ang iyang gugma mao nga siya na higugma sa tanan, way pili. Mo na nagiingon siya, higugmaa ang imong kaaway. Wow. Karon no, sa atong sitwasyon, dali ra gyud nato ma-practice karon. No? Kaysa eleksyon, sa nangaging mga eleksyon, ang imong mga amiga nahimo man imong kontra. Karon mao na ning higayon ha. Ang imong amigo sa unang himong kontra, imong higugmaon sa pagpinasaylo ay haron balik na sa ang inyong paghinigal ay ha. Mo ni dakon challenge sa matag usa no. Ang uban hatod karon wa pa man kamo puod sa eleksyon. Ang uban ingon sila nga ang ink sa tudlo na apa pero ang kwarta hurot na. Baita. Mo nang sila wow kanindot no. Nangita ta sa Senado og action agad. Nay number 1 action star Robin Padilla. No? Pero man nga to nga grabe ba no. Move on na ha. Ato nang dawaton no ang resulta ha. Kaya nga ba sila napildi ka ba? Siya ba, daog ko. Wala mo nga dito, ang kagitikasan man ko. Duha ra lagi ang klases kandidato, daog o gitikasan. Pero ato nang dawaton, ha? Mo na, giingon ang Ginoo, pag pinasaylo ay, ha? Ang pagpasaylo sa yun sultion, pero lison buhaton, pero kung ato yung paninguhaon, ato yung mabuhat. Tingon sila ba nga, si Dilima ko nga na priso. Sus ni, langsat pa yun, sila luoyan Dilima. Wala kagawas, pero wala pa dyan kasud. Pero maning nga natungan, pagkapait, no? Muna ilang yung napagpinasaylo ay na lang, ha? Kaya ningon naman sila nga, kanang tinadhana, tinawag, pero hindi tinadhana, no? Tabla na sa ilang giingon sa Bisaya, nga gisulat ay mong ngalan, pero wag ka kadawat o kwarta. Nasa uban, ang gipirmahan, 500, pero ang nadawat ra 50. Pero sad lang, ato nang papaso na tanan. Kaya gano man, mauni ang gihatag sa Ginoo nato nga iyang mando nga kita maghatagay og gugma. Sa English pa, love. So what is love? L-O-V-E. Letter L. Ang love is letter L. More on listening. Kung dili na ka maminaw sa imong higugma o sa imong kapika sa kinabuhi, mag-question na nato ang imong gugma. Ningon sila ay kung, uy mga asawa, kung gusto ka nga imong sekreto, dili may bawaan sa uban, isulti sa imong bana. Kaya ka na imong bana, di na manabi. Kaya nga naman, wala na siya maminaw ni mo. Baita. So, man importante yun ang listening, ha? Letter O, what is letter O? Openness. Nga open ta sa usa-usa, labi na sa atong gigugma. So, ibitaon, maglagot ta, no? Kaya magtanaw ta sa Facebook ba, wow, kaputi sa Facebook pero ang naong murag dubok. Baita. Tablar sa ngayon nga gwapa sa profile no pero sa personal mura namang na-expire. No? So open lang yun ha. That is the real meaning of love. Letter B, usam na B. Value each other. Tagay importansya ako sa usa. Bisan pa lang sa pagdawat no. The moment na imong asawa o ba nga tawo ko nakasalaing ngalan labi nagpangan nga angga nga dili nindot paminaon usay maka-question na ta siya gugma no kana bitaw mga lampinik mao man tighatag og hani no kanang tampis kaayo mao dito ang tao ko niya babay no siya hani nindot ta pinaon ngano tagon ko og hani kay imong naong mura maglampinig paita wala na niya tahura wala tagaig pagtagad and letter E love is full of emotion doon nagipagbati. Kaya kung way pagbati, walay gugma. Gikilig ka niya. Gikilig sa niya ang uban. Sama na. The more interest, the more chances of winning. Mo na nga itong tili, ha? Mo na Ginoo, nag-ingon sa atong ikaduhang pagbasa. Ako mo balik o kuhaon ko kamo. Aron tagaan ko kamo. Bagong langit o bagong kalibutan. Tungod sa iyang bagong sugo, hatagan ta niya og bagong langit. Din dito napuno kita sa gugma sa usa-usa. Kani bitaw bag-o no nga makapakurat. Yung sila, uy, nagigibutan dito sa bangko. Wanted. New accountant. Pagkasunod-sunod sa looking for new accountant. Uy, di ba na naman sila yung bagong accountant? Ano nangita pa man sila? Maubitaw ilang ipangita tong new accountant kay ni si Batman gida ang kwartas kompanya. Paita. So manahal ni will let us look for the new heaven and the new earth nga saad ka nato sa Ginoo
pinaagi sa atong pagpraktis sa bagong suko. Ang paghigugma sama sa gibuhat nga paghigugma ni Jesus. Mao na sa atong pagsunod kang Jesus, masunod sa nato ang tinuod nga binuhatan sa usa ka Kristiyano. Ang Kristiyano nga nagmahal og nahigugma sa way paglantaw sa bisan unsa ang kahimtang sa usa-usa. Yaman ito iampo sa itong misa karon no, nga tatabangan sa Ginoo nga malamdagan ta nga kita matabangan sa paghigugmaay aron nato sa madawat ang bagong gasa, ang gasa sa langit. Amen.